Kirara, Lucio, laay kayo no? Unsa kay nindot buhaton ron ay? Gani, tinglaaya jud. Lingaw, pawis, ikaw lang nanalagi ka. Asa rin si Maria? Amot lang dudong pawis, kaya wa pang ako nagitaan sa ilaha. Basig nanghugas ra plato ba, gipasugo pa sa iyong mama, basig na turong taod-taod. Gila Abutan ay din na mo na dai. to. Sige. Nanguhay na lang. Ang maayo ani, istorya tagkatawanan. Sige, kaya Kasi katawa, nagtuo ka Lucio na ikaw rin may balon na ako kay balon mga istorya ang katawa na no. Unhi lang siya, unhi. Ako na, sige. Atong niaging si Amana ba kay naglubog man migmay sa akong lula ug ako sa akong mama no. Nya, Dikalit bitaw na og dalugdog, kusog kaayo no pag ana. Ana bitaw na akong lula pag anan niya. Ana ko na akong lula. Itot itip, ano apit akong ayang. Ay bot mo sa buta tong itot itip. Ana akong lula. Jesus Mariusip, anong hapit ko na ayang? Maura na ito Lucio. Ikaw rin ang pawis, nakaka-istorya. Na, oy. Sige daw, Sige daw, ato daw paminaw. Wala ra mo sa kong papa sa kong lolo. Nga Nga, naman. lolo. Noong sa day mong lulo. Nasa isang gutan na 50 kataas. Grabe po, grabe. Saan 36 ang 36 kabuk-hak-hak. Grabe ka to. Asa na lang? Asa ko daw noy? 36 ka haka? Asa na dapit yung sanggutan? Ayan sanggutan. Tuwa na sa Cebu. Kalayo aman iyo. Kalayo ko di ano. Kaya taga Cebu manang akong lolo. Ay, taga-sugo di mong lolo. Disciple. Nagigit pa rin mong lolo dito pawiks. Mananggiti. Mo kinaliwat akong papa no. Ay. Manang akong papa mananggiti pod. Mao ni iyang sanggutan. Iyang sanggutan kuha og tag duha ka galon. Oh, grabe. Isa na kadragahan po doy. Suroy, dagana ko daw noy. Maglisod gani diri og midkwan pudong pawiks, midjagalon. Adiri man dito sa Cebu. Mo to sanggutan nga dito na ginadayo gyud sa mga manginumay og tuba. Grabe. Uy. Mo ni pangitabo no. Nakahinom gyud pa mo ang istorya ba ni sa inyong mga ginikana na katong 1970 kusog kay ang bagyo. Oh, bitaw. Bagyong pitang. Mo na bagyong kita. Ano, oh? Sa may naitabo di ay? Kusog kay ang hangina to bagyo jud ang sanggutan sa kong lolo naganaana lagi. Kabalo ba ka sa lubi daw. Gani, kataas ba kayo? Tulad na lang siya. Gabasakan mo na. Bali-bali lagi. Dayon. Tapos, Tungod sa kataas sa lubi. noon sa man? Tungod sa kataas sa lubi, Claire. Wa niya nakaya ang kakusog sa hangin. Natumba siya sa basakan. Tunga sa basakan natumba. Dayon na itabo sa mga comics. Dagan makakatugma. Sa permero, sa pagmata sa kuang lolo, pagkabuntag, tanaw niya sa kuan. Ana siya, wala gyud ang ako ang sanggutan. Lubi na akong gisanggutan. Natumbag gyud. Nya. Paman ato. Kuha gapon si lolo og kining kuan. Iyang kining Sanggot. sanggot. Kuha siyang sugong. Agto niya to sa basakan tong lubi. Nato natumba. Dayon. Nya taas man kay to no. Dito siya ni subay sa katong kuan. Nilatay lang siya, Nilatay lang nilatay. siya dito. Oh. Iyang gisuwayan og sanggot. Abisa niya. Dayon. Gibuntangan niya og sugong. Pagkaudto gibalik niya. Nya. Nakakuha gyapon og isa ka galon. Binuang mo na kanina. Wala na siya namatay doon. Unsa? Wala na siya namatay. Gani, wala na Wala oy. Ana ka kuha na, ana ka kung lolo wa siya nagtuo makakuha pag isa galon. Medyo pugatuan ba? Di mo mo to oh. Dili. Mo to. Namoy pamasay kaya tong ang tuo. Naa pa man aron sa gutana. Gisanggutan pa na siya nga poron. Kami kwenta mo ang mutuon. Kayo ako si mo.